Unsa man po kaya hubad ani sa Marso 14 atong paminawon si Miggy sa iyahang hubad sa natawhan aning pitsaha. O ikaw Kisi, kung ikaw nataw sa Marso 14, ikaw usa ka tawo nga masinahon. Gusto ug unsay naa sa uban gusto pud naa imuha. Unya ikaw matinabangon sad ka sa imuhang mga ginikanan o mga igsuon. Gusto pud ka nga mopaedukar ka sa imuhang mga igsuon. Unya ikaw daghang muyubit nimo kay kuan man ka maayo man kag pamaba. Unya ikaw dili hakugon sad ka na sa imuhang pagkadalo. Pinili nimo ang tawo nga imuhang tagaan. Unya bahin sa gugma daghan kag uyab, dali ra ka matintal. Mo na pag meter kay basin mainahan pod ka nga dili asawa. Mo nay hubad sa imuhang Marso 14, Kisi. O ayaw mo kalimot katong mga natawo ani nga pitsa. Ingon si Miggy, tan-awa gyud itaw ni inyong video para makahibaw mo sa inyo ha natawhan hubad. Unya ayaw kalimot sa pag-like, nya share sa inyong mga amigo ug mga amiga sa tibuok kalibutan aron mahibaw sad sila sa mga nakasabot o Bisaya. Na do not forget to click subscribe. Salamat.